84 anyos nga inahan ang midangog pra sa GMA RTV Balit ng Bisdak. Aron matabangan na sayang pag-amuma sa duha ka mga anak nga may suliran. Mapasalamaton sa padayong pagtabang nga miabot kanila. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Ako lang yagwanta, Ginoy! Mamatay na ko, ani Ginoy. Uy, sus Ginoy, di na ko kagwanta, hapit sa akong kagul. Kini si Nanay Placida dilantar nitong Abril nga unang naila-ila sa GMA TV Balitang Bisdak. Emosyonal tungod sa kabalaka kung unsaon niya pagbuhi ang duha niya ka mga anak nga dunay diferensya. Nag-inusara siya nga nagbuhi sa 51 o 42 anyos nga mga anak nga gikinahanglang agakon ug dili gani maistorya. Human sa 4 ka bulan sa pagbisita og balik sa Balitang Bisdak, himsog na ang duha ka mga anak og dili na gani maghubo-hubo ang kamanghuran. Karon masugo na ni Nanay Placida, mukaon na usab ug moinom og tubig. Nalipay na usab si Nanay Placida sa maguwang kay makighag na kaniya panagsa. Ako mama, kauban kayo na ako sa akong paglakad. Hindi mama magkahiwalay. Laban akong mama, lab. Kaluoy sa Diyos, arang-arang nagyud kay sa kaniadto. Oo, arang-arang na, mura na ko gihuwas sa gilanat sa akong kaguol. Magsige ko kanang buhi nila. O, sa buhi pa ko. O, hapit na gani ko mamatay, manugo na lang ko sa akong mga anak ko nga kinsay mo buhi aning inyong igsuon. Napahiling na sa psychiatrist ang duha og nahatagan na og tambal sa tabang sa Talisay City Social Welfare Office. Gawas nga padayong nagdawat og sweldo isip job order employee sa City Hall si Nanay Placida, pipila ka tabang pinansyal pa usab ang iyang nadawat. Kigamit niya sa nahinay nga pagpatrabaho og pagpakural sa balay. Narang-arang nagyud sila kay sa kaniadto. O, murag yun ko, nalipay kog dako, nagpasalamat ko sa Ginoo. Kadtong mga tao nga ditabang nako nga nihatag og hinabang dito sa Amerika nga wa nako sila makita ang ilarang kaluoy mo niabot diri nako. Uba ni June Solon. Ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.